Abay, nakagtagari ka. Natin eh. Kita man, duwa. Natin nga duwang kondom. Doon nga kondom. Oo. Kaya kami nakakita man yata, natin nga duwa. Puunayin. Banok na. Bakit? Tadakon bakit? Ang sangit. Bakit? Ba? Bakit? Dakon. Ay. Sa pagkamantat ta. Uy. Paki-alam man dagi gamit ijin di bag sikan balat mga sigaso di bag punta ginala mamit ha. Siguro, tumbre ka rin dahil. Kapagkulain. Huh? Ano aso eh? Duwami nga kondom, napobrahin na ating nga tao. Sinabali pa yung flavor ni. Tayo, agsagana ata nga tao ah. Yung pobrahin na. Sige lang, kitain lang. Lakay! Lakay! Abay, nakagtagari ka. Natin eh. Kita man, duwa. Natin nga duwang kondom. Doon nga kondom. Oo. Kaya kami nakakita man yata, natin nga duwa. Basahin kami na ano na ata. Punay kami. Agbasa kami na. Sweet and spicy kin calamansi. Oh, makita Oh. damo mo. Mayat man ta kwa. Ito mga flavor ti kayat mo. Hindi ka mga flavor nga. Kapit ito mga flavor ti kayat Basahin mo. mo raw. Ano ba? Ano ba sa? Sweet and spicy kin calamansi. Oh. Oh. Amo me. Amo Siguro ka. sasabali nga kwa ti kayat mo katag sasabali ti pagkukang mababaya. Isog sasabali mga flavor. Ni ana ta ki kalamansi kin sweet spicy na. na. Duwa nga flavor. Isog sasabali may duwa nga flavor nga babae, di ba? Ang akong dumata bakay. Basahin kami na. Malakat ta. Duwa. May kat ni magami. Napag tagdi na likod ka. Sumango ka. Ang akong dumata bakay. Basahin kami na. Kalamansi nga rin sweet Oh. and spicy. Oh. Flavor. Mati na o. Jai. Ati ni ka rin. Duwa nga kondom. Ang akong dumata. Oh. Tapos flavor na pa sweet and spicy. Ken kalamansi. O ibig sabihin, agdudo mga flavor te kayat mo. Hindi Ah. ni bakitin. Ngita ka man lang inin. Paasar ka. Hindi ni bakitin. Hanggang makakuawat. Ibaga lang nga rin kalamansi agin. At spicy. Sweet and spicy ate. Mali. Ate bakit? Kwa ato eh. Kwati pansit kanton ata. Kunta. Ginansam. May. Kalamansi flavor kin. Ibaga na nga. Kundum ka na. Tama na diba? Madi makauawa. Pagka malanda pa nga. Kalaman tapi atang kundumay. Kita mo natin babae may. Nyakit kasi. Oh, what?